unang pagtanaw kog sine, ako na ignorante. Kay singalan bakad to mangitngit man bisag udto. Ako kalit na tingalan ni adtong salida ha. Kay dito sa tinonhas kang daghanan yung litra. Unya mitungha si gwapo milukso sa dakong bato. Puwerti kog yun nga kulba akay milanit sa pistola. Unsay nakaon sa buang nga kami may giatubang. Iyang duha ka pistola ako maoy gitiunan. Girakrakan kaming tanan, sunod-sunod daw masinggan. Nahadlok ko nga maigo, mi cover ko lingkuranan. Nangabot kadtong mga India nagpabuto silang tanan. Niabot kadtong